aron nagtigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo musulod na nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad, ang Jerusalem, aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang mga buhat sa pagpanubos. Ug sundo nato siya sa iyang buhing pagtuo. Adiha sa buhing pagtuo. Kung makikiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-antos sa cross, makalaom kita nga makaambit usab kita sa iyang sa imaya sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Dios nga magagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon ni kining mga lukay ug mga palma. Ug himua kini nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among Ginoo manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron sa kadlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-ong tunhay Jerusalem. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo yung anak among Ginoo. Amen. Ito akong kato. Kani ko suwi. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayan ikaw, Ginoo. Si Jesus mibadayon ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nakaduol na siya sa Betpahe ug Betania dito sa bungtod sa mga olibo. Ipadala niya ang iya paguna ang duha niya katinunan uban nining tugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga naa sa unahan og inig sulod ninyo inyong makaplagan. Ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kakabay badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran ingna siya. Nagkinahanglan niini ang ang magtutudlo. Umiadto sila og ilang nakaplagan ang tanan sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang tag-iya niini, nganong inyo man kining gibadbaran, ug unya mitubag sila. Nagkinahanglan niini ang magtutudlo. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Hesus, unya ilang gihapin sa buko-buko sa asno ang ilang mga kupo, o gitabangan nila si Jesus pagkabayo niini. Samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nakaduol na siya sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong na sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsunod pagpasalamat o pagdaig. Nagsugod pagpasalamat o pagdaig sa Dios
sa kusog nga tingog tungod sa dakong mga butang nga ilang nakita. Daigon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakidait dito sa langit ug dalaygon ang Dios. Ug pipila sa mga Pariseo miingon kang Hesus, magtutudlo pahiluma ang imong mga tinunan. Ug si Hesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kung maghilom sila maninggit ang mga bato. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magampo kita. Magagaw magtunay nga Dios, ihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos og sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagpakatao, pagpasakit o pagkamatay dito sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tao pinagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimong ta kaming angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala akong maunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diyos ko, nganong imo akong gihinaan. Diyos ko,
sa siya, kung nahigugma siya, siya kanila. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyan. Daghang mga irong naglibot ka na ko. Kitabangan na puso sa kapanon sa mga dautan. Ilang ipalaksan ang akong mga kamot o mga tiis. Magkaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyan. Ilang ipanagbahin alang kanila ang akong mga sapon. Ug sa akong biste nagripa sila. Apan ikaw, Ginoo, ayaw magpalayo ka na ako. Kung hinabang ko, dali sa pagtabang ka na ko. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyan. Isangyo ko ang imong ngalan dito sa akong kaigsuunan. Sa kaliwala sa katilingban, dayon ko ikaw. Pagmula mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Pamunta ng mga kaliwat ni Hako, ni Maya siya. Diyos ko, ngano'y mo akong gibiyan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Angay batunan ninyo ang unahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diya niya kanunay ang kinagayod sa Dios. Apan wala siya magununa pagpakigtupong sa Dios pinagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulog niya ang kiniya sa kasalubuan. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya, ug nagmangsinungtanan hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod nini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. Ug hatagan siya ngalan nga labaw sa tanan ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa yuta ug ilalim sa yuta, sa pagpasinungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyo nga si Jesu Kristo
mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Lucas. Ibayawan ikaw, O Ginoo. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kanaanan uban sa mga apostolis ug miingon siya kanila. Dako kayo nga akong tinguha sa pagkaunuban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtods nga himuon kini didto sa ganarian sa Dios. Unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon. Dawata kini ug bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili nako moinom nining bino hangtod maabot ang ginharian sa Dios. Unya, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya. Kining kopa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyo hibaluan ngang nagbudhi kanako ania dinhi nitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot ni adtong tao nga nagbudhi kaniya. Unya, nagpangutan-anay sila kung kinsa ka kanila ang magbudhi kaniya. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan ug miingon si Jesus kanila. Ang mga hari nining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan ug ang mga punuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Panayaw ninyo kini buhata. Hinunua ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud. Apan ako ania nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug ingon ang Amahan
naghatag kanako katungod sa paghari, himuon ko sab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaon kamo ug manginom didto sa akong lamisa sa akong ginharian. Ug manglingkod niya kamo sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan. Ingon man, ingon sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug kon mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan nga lig-unon mo ang imong mga igsuon. Si Pedro mitubag. Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. Ug miingon si Jesus. Sultihan kay ikaw, Pedro, nga dili pa mo tugtugaok ang manok niining adlawa. Sa dili pa mo ako ilimod sa makatulo. Unya mihingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puyo ni puntel ug walay sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud. Mitubag sila. Apan karon, Miingon si Jesus. ang adunay puyo o puntel kinahanglan magdala niini. Katong walay espada kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo o ang iyang hali o ang iyang halin ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal. Kinahanglan matuman dinhi kanako, kay ang naisulat bahin kanako nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinun-an miingon. Tanawa Ginoo, ani ay duha ka espada. Ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, miingon siya kanila. Pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, may pahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato. Ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya. Kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman. May mga anghel nga mitungha sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang naganto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayon. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Human sa iyang pagampo, mitindog siya ug mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila. Nganong nangatulog man kamo? Bangon o pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao, si Judas, usa sa napulog duha ka tinun-an. Nag-una kanila, ug miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya, apan si Jesus miingon. Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tao pinaagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, ipanigbas na ba namo ang among mga espada? Ug ang usa kanila mitigbas sa ulipon sa pangulong pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag. Husto na.
ug gihikap ni Hesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya miingon si Hesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo, ingon man sa mga punuan sa mga Hudiyo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pakamog mga espada o puspos sa pagdakop kanako? Matag-adlaw uban ako kaninyo dito sa templo. Wala ninyo ako dakpa. Apan kining taknaa inyo ug ang sagahom sa kangitngit. Unya gidakop nila si Hesus ug gidala ngadto sa balay sa pangulong pari. Ug misunod si Pedro nga nagpaantaw. Sa taliwala sa huwanan may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana kauban usab niya. apan gipanghimaka kini ni Pedro nga nag-ingon, Babay, wala gani ako makaila kaniya. wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya ug miingon. Ikaw usab kauban nila? Apan mitubag si Pedro. Dili ako kauban nila. Unya paglabay sa may usa ka takna, dihay laing tawo nga miingon. Walay duwa-duwa, kining tawhana kauban Galilee, kay taga Galilea usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo ug mitutok ang Pedro ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya gibugal-bugalan ug gibunalan si Hesus sa mga tawo nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata ug gipangutana siya. Pag-ana, kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod. Ug gidala si Hesus ngadto sa ilang labaw hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. O kung pangutanon ko kamo, dili usab kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamahanan. Ug miingon silang tanan. Nan, ikaw ba di ay ang anak sa Diyos? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako anak sa Dios. Unya miingon sila. Wala na kita magkinahanglan pag mga saksi. Kita mismo nakadungog sa iyong kaugulingong mga pulong. Ang tanan mitindog ug gidala si Hesus sa atubangan ni Pilato ug didto gisumbong nila siya. Sila miingon. Kining tawhana, hisakpan namo nga nagpasalaag sa atong mga tao ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Hesus mitubag. Giingon mo. Unya miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tawo. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiug na siya kagupot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibok Hudiya, ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Hesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Hesus ngadto kang Herodes nga dito sa Jerusalem. Niadtong panahona, nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Hesus. Kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya.
Labot pa niini nangandoy siyang mutanaw kang Hesus nga maghimog milagro. Busa gipangutana ni Herodes si Hesus bahin sa daghang mga butang. Apan wala gayud motubag si Hesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong batok kang Hesus. Unya gibugal-bugalan siya ug giibiyay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harian ang bisti ug gipadala balik kang Pilato. Niadtong dayong adlawa nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana og miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya o kunya buhian. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tao. Pagya siya, si Barabas maoy buhi. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad. Ug tungod kay siya nakabuno man, buot si Pilato nga buhian si Hesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansaw siya sa krus. Ilansaw siya sa krus. Sa ikatulo kahigayon miingon si Pilato kaniya. Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya o gunya buhian. Apan mipadayon sila pagsinggit ug kusog kaayo nga si Hesus kinahanglan gayud ilansang sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Hesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili. Ang gibilanggo tungod sa panggubot ug sa pagpatay tawo ug gitugyan niya si Hesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Gikasubat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa Tanika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Hesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Hesus ug pipila kanila mga babayi nga naghilak ug nagminatay. Tungod kaniya ug milingi si Hesus kanila ug miingon. Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundi hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay maabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tao, bulahan ang mga babae nga dili manganak ug ang mga babae nga wala makapanamkon ug wala gayud makapasuso sa mga bata. Mao katong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat pa sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kun kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Hesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, gilansang nila si Hesus ug ang duha ka kriminal nga usa diha sa iyang tuo ug usa diha sa iyang wala. Unya miingon si Hesus. Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa.
Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban. Paluwasa siya sa iyang kagalingon kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya bino ug miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ang nga dinhi gisilutan sa marang silot. Apan ang silot kinato diha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi ang taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga alas 12 ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabel dito sa templo unya misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imo mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Manluhod ta. Malihog manluhod. Palihog manindog. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayud nga siya maayong tawo. Sa dihang nakakita sa nahitabo, ang mga tao nga nagtapok dito aron pagtan-aw na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus. Lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw dito aron pagtan-aw niining mga butanga. May mga ginganlag Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Maayo ug dungganan siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labang hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya habol nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa bato. Usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug unya ug giunsa paglubong didto ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Manglingkod. Asang bahina sa atong gibasa ang nakatandog nato. Asa ni atong mga didto sa maong panghitabo nga makarelate ka.
kita mga sumusunod mangyuta, mga magtutuo man tas Ginoo, makarelate sa mga apostoles. Unsay atong gibati nga sa diha ang Ginoo nag-ingon, pag-ampo kamo aron dili madaog sa panulay. Unya samtang siya dito sa unahan nag-ampo, yang mga apostoles na nga tuog. Hello? Kasuway tag-ingon ng buhataw. Ha? Ngano ka na? Ang gisgutan din sa Ebanghelyo ningon nga nakatuog sila sa tumang kasubo. Kay form of defense man na, human form of defense man na, nga ang imong kaguol, imong kasakit, imo na lang ikatuog. Uban gani, atong ilingaw-lingaw, pinaagig inom, kaya ron dili ta makabati sa atong gibati, Tinoo dili. Ya, mga istorya na gani, kalimti na ba, Isus bida, siguna-una ni anak, kalimti, mag-inom lang ta. Ni aron manindot pagyud, magsyabo pagyud ta. Mohay kita sa ato pa, layo na niya kay tag-angat gikan sa atong tinuod. Hello, kay gikan sa sagol og inom, syabo pagyud, no? Sumaw na nga, no? Lupad niya kay ta, no? So mao tingali ni ang invitation. Nga magpakatinuod tas atong kasinatian. Ang gikinahanglan tingali aron dili ta mga tuog sama sa mga apostoles ug dili ta mo escape gikan sa atong kasinatian, angay tingali itong balikan ang atong unang pagbasa. Nahinumdum mo sa unang pagbasa? Hello, nahinumdum ba ta sa unang pagbasa? Asa to unang pagbasa? Kisa to nagbasa? Unsa man to? Diin ba dapita to imong gibasa? Basahon ni Propeta Isaias, unsay giingon? Naingon diri, gitudluan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Usahay, kapuyan naman tas kinabuhi, mo nang gusto na lang tang matug. Nga usahay, no? Ug dili ta kakaya katug, ato san na mo na, mulupad ta, no? Dire, matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang istudlo kanako. Mao tingali ni ang pangutana, anda magyutang magpatudlo sa Ginoo. Usahay ra ba sa atong pagduol sa Ginoo? Gusto ta nga ang iyang itudlo nato ang ato sang gipangandoy, Tinoo dili. O mao na, no? Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. No? Na, giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ug mobiya kaniya. Ako sa makadaghan kaayo ko ni atem og biya gyud kay di ko kauyon sa pulong sa Ginoo. No? Di ko kauyon sa akong nasinati. Mao nang katulo ko, nagduda kung gitawag ba jud ko sa Ginoo niya, katulo sa kun niya gitubag. Nga sa ikatulo, naingon na jud ko nga, Ginoo, salamat imong giklaro imo jud kong gitawag. Pero dili man ako ni kaya. Tugti na lang kong mugawas. No? Tugti na lang kong mugawas. This was 1987.
Salamat sa Ginoo akong gitubag. Yes, you are free. But remember, I am calling you. Mao dyan itubag sa Ginoo nako. Unya, gipakita ako niya sa meaning sa Jeremias 29, 11 ngadto 14. Unsa may giingon niya? Ako lamang ang nasayod sa akong plano alang kaninyo, plano alang sa iyong kalambuan, dili kalaglagan. Nag-andam ko kaugmaon nga masanag. Kung mangita mo nako, inyo kong makaplagan. Kung kinisingkasing mong mangita nako, ako'y mapahigayon nga inyo kong makaplagan. Pero usahay, dili man kinisingkasing atong papangita sa Ginoo. Ang atong ipangita sa makadaghan o hangtod, posible nga hangtod karon, mao ang atong kaugalingong katagbawan. Tinoo dili. Tinoo dili. Mao nang naata kanunay pangayoon sa Ginoo. Kay mao'y atong gusto. Okay? Nguya, tungod ana, nung kay siya matod pa niya, giablihan sa Ginoo ang akong salabutan. Ug wala ako mupsupil ni mubiya kaniya. O sa iyang gibuhat, kay gitudluan sa Ginoo, o sa iyang gibuhat, gipatara ako ang akong likod niadtong buot muhampak kanako. Hello. Makadungog lang nga tag libak, di ba? Kanang libak mo na ingon gina backbite, no? Gihapak kas likod. Pagkadungog ni mo sa libak, unsay imong gibuhat? Hello? Ato na yung gainan, usahay ato pagsagpaon daan. Buang kang amigo mo tata. Di ba? Hello? May lagsagpa. Babae tingalan ni sagpa, mga laki, sukmag. Tinoo dili. Oh, mao na atong buhaton. No, imbes mo patara ta, baos kita dayon. Mo nang lisod yung kayo ng pagsunod ni Kristo. Kaya nga si Kristo, kung sagpaon mo sa kaping, ipataon pa pikas. Hello? Pagkalisura yun ni. No? Mo nang ako kasabot yung kong lisod kayo ni. No? Kay kadaghan kay kong talaw. Okay? Nya. Na. Ipatara ko nga akong likod, niadtong buot muhampak anako. Ug ang akong mga aping ngadto sa mga mulagbot sa akong mga bungot. Tiya mo ng sakit ng bungot ng mulagboton. Hello? Okay? Sakit nga na atong ibton atong bungot tinagsa. Unsaon na ka ng lagbotog dungan. Portinas kita. Di ba? Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako. Sa ato pa, si Jesus kay naminaw man siya kanunay sa amahan. Iyahag yun yung nadawat nga maunay iyahang agian. Maunang nakita nato karon siya wa yun mulunga o gula mulingiw. Nidawat sa tanang pag-antos. Kay siya man sa iyang pagkatao, mao man ang anak sa Dios nga nagpakatao, aron mupuyo gyud sumala sa pulong sa Dios. In fact, aron gyud ning tawhana makapuyo sa pulong sa Dios, siya gyud ang pulong sa Dios nga nagpakatao ug nipuyo sama nato gamas lamang sala. Amen. Mao nang sa ato'y kaduhang pabasa ipanumduman ta nga si Jesus bisan siya Diyos, wala siya makigtupong sa Diyos. Lo, usahay labaw pa ta sa Diyos itong nauna. Tinoo dili. Tinoo dili. Usahay mo yung bata sayo pa po ng Ginoo. Basulod mo ka na itong Ginoo. Tinoo dili. So mao ni siya nga karon kining si manaha panahon na yung atong susihon ang atong kaugalingon diha sa lamdag sa pulong sa Ginoo, lamdag sa panig-ingna ni Kristo.
Okay? Kung sa mayang gibuhat, gihubo niya ang iyang himaya, wa siya makigtupong. Gihubo niya ang iyang himaya. Ug nagpakatao siya sama nato sa tanang butang gawas lamang sala. Gunya nagmasinungtanon gud siya sa Dios hangtod sa kamatayon. Nya mingon na ito kay tay papilaw nito amay tag posilo na ta kay kausara. Hello. May tag posilo ta gusto gud atong pamaagi mo gusto na tumtuman tinuod dili. Okay? Manag posel ka usal labi maagtang ka di nakaka-feel pain. In other words, ang feeling of pain yoy atong resistance. Understandable na kay animal man ta. Wa may animal nga ganahan pasakitan. No, part na sa atong being. Pero nga unta dili ato padag-on ang atong pagka animal ra kay naa man tay pagka-rational. Unya kanang atong pagka-rational animal mao man nay mo connect nato sa atong spiritual. In fact, naa ata ng rational animality kay naa man tay spirituality. Naa man tay kinabuhing spirituhanon. Amen. Mao tong giingon diri sa atong unang babasa nga wa obliged kanunay ang hunahuna ablihan sa Ginoo iyang salabutan para siyang pulong aron ang pulong gyud motuhop diri kanato kay sumala unya sa ipadayag sa basahon sa taga Hebreo 4:7 ang pulong sa Dios buhi og abtik hait pa sa espadang duhay suwab mas hait pa sa espadang bisaon sa espadang duhay suwab ug moduot yun sa pag-utlan sa unod ug sa espiritu. Okay? Aron di maabot yun dito di nag-abot ang kahiladman o kauyukan. Di amo na kahiladman o kauyukan. Ato ginapangayoon aron mabag-o kita. Otherwise, no, sa ebanghelyo aron maandam to iyang mga apostoles, iyang giingnan nga palit mong espada. Of course, dili espada nga putaw ang pagisabot ni Kristo. Ang espada ato sa pulong sa Dios. Hello? Ngay amay atong sundon. Pero ang mga tununan, okay, nakuha na silang espada nga material nga espada. Duha ka buok, duha ka buok, kuwang ni. Ngayon ni Jesus, husto na na. Okay? Kaya nga naman, dili mo sila gusto mo sabot sumala gyud sa pulong sa Dios. Mao gyud struggle kanunay sa tao. Ang tawhanon nga panabot, tawhanon nga kagustuhan, makigbisog gyud usahay. Mayon tag makigbisog og alang usahay supak sa pulong sa Dios ug agbuton sa Dios. Tinuod dili. Mo nang hinaot nining Semana Santa, mupili na gyud ta. Nga mo allow ta sa atong mga pagantos niya diha sa atong mga pagantos sama sa gisgutan sa unang pagbasa, no, tao mo na ipatara gyud mong naong sa nagsagpa, nagbugal-bugal, nagluwa, naglagnot sa imong bungot, no, patara kanang we can allow ourselves to suffer what we suffer. Unya ang atong pagantos, atong madawat, atong mahiusa sa kang Kristo nga pagantos. May mao man ingon San Pablo unya sa taga Colosas. Ningon siya, gikalipay na akong mga pagantos kay pinaagi niini akong nagdungagan og natampuhan ang nagkulang pa sa kang Kristo nga pagantos. Alang siyang lawas nga mao ang simbahan. Hello? No? Kung sa day, naikulang itong ang Kristo pagantos. Sa iyang physical nga lawas, wala naikuwang, kay namatay ko siya. Tanang klaseng pagantos, naagod, giagian gud niya. Apan doon na paikuwang, para nako, para nimo. Kay kita, ang physical nga lawas ni Jesus,
ang mystical nga lawas ni Hesus sama sa physical nga lawas dito sa cross. Ato man ang gipo sa cross, no? Dito sa cross nahalad yun ang physical nga lawas sa dihang gidawat niya ang tanan niya pagantos o gihimo niya pagampo ang tanan. Tanawa sa atong gibasa sa Ebanghelyo, no? Sa dihang gihukman siya sa mga tao, gisugdan ang iyang pagbugal-bugal o pagbiyay-biyay o pagkastigo, unsa gisulti ni Jesus, no? Dihang nalansa na siya sa krus. Amahan ko pasailua sila kay wala sila masayod sa ilahang gibuhat. Hello? Pero kita mingo ita, tinuyo to niya, oy. Hello? Degyo ko kapasaylo kay tinuyo to niya, tinuo dili. Mao gina atong panguna-una. Posibleng tinuyo to niya sa iyahang present nga sinful nga consciousness apan sa kahiladman niya kung nakaamgo lang siya dili tato niya buhaton apan nabutahan man ug nagamhan ug nabutahan masala ang iyang pangununa ug panglantaw maong tinuyo to niya in that sense. Pareho ra sa addict under the influence of drugs at tinuyo to niya nagnaa bright kay nang una-unang addict pero given the right disposition o right nga pamalando haon muntang pamalando di to niya buhaton nato. In other words, in all our sins there is some degree of victimhood kay nitugo ta nga ang sala makagapos nato mauna mugapos atong una-una gapos atong kagustuhan mauna nga mura na tagdili tinuyo. Amen. Amen. Dili na tinuyo mo nang imo pasaylua sila kay wala sila makasabot, wala sila makahibalo sa ilang gibuhat. Ingon anak kalawom ang pagsabot ni Jesus ug ang iyang paghigugma nato. Nga bisag ato tong tinuyo kay naibaw man siya nga giulipon ta sala. Mao na nga moingon gyud siya amahan ko pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Usa niya na wala naibawi mao nga siya ang anak sa Dios, ang pulong sa Dios nga nagpakatao, ang pulong sa kinabuhi. Apan kay ang tao nabutaan naman sala, nabutaan naman sa tawhanon o kalibutanon nga kaalam, agi sa likway ang pulong sa Dios ug ang kaalam sa Dios gilansang sa krus. Amen. Sa munang ang hagit karon nato o ang tawag nato karon nga ato gyud tang mapabag-o na ang atong pangunauna, atong panlantaw, atong baruganan. Hello, atong baruganan aron mo barog na gyud ta og mosunod ni Hesus. Amen. Sa pagsugod pa lang iya man nagiingnan niya mga tinun-an. No? Kinsa tong buot mo sunod kanako magkat og balibad sa iyang kagustuhan pasaan sa iyang krus sunod sa akong mga lakang. Pero even until this point ang mga apostoles wa taon yun maandam. Amen. Kay sa diha no dayon ang panihapon nila sa katapusang panihapon ang mga apostoles naglalis pag kinsay labing sikat nila kinsay labing hawod nila anak kasimang samtang si Jesus upili na gyud nga mosubmit tanan no sa kabubuton sa Dios. Therefore hubuon ang tanan natong ambisyon, ang tanan natong pangandoy nga kalibutanon kanang una-una kag kinsay labaw ninyo kinsay labing sikat ninyo kalibutanon alangit no na kalibutanon ipahubo unta nas Ginoo balibaran ta na niya atong kagustuhan balibaran ng gusto na pasaan sa atong sunod sa iyong lakang pero kay wa man maandam ang apostoles mao nang bisan sa hapit na matay ang Ginoo naa nakatubang ng Ginoo sa kay kanang panahon sa iyang pag-antos ang imong apostoles naglalis pagyapon kinsay ngilngig nila. Amen. Amen. Sa ato pa kalibutanon gihapon mao nang hinaot ini atong pagsaulog sa kamatayon pag-antos sa atong Ginoo mahimo gining higayon no
nga mahubo na nato ang atong tawhanon nga ambisyon ug mopili na gyud ta nga kabubuton sa Dios mao'y matuman. Mahimo gihapon ta moampo nga ampingan ta mo nang ingon siya, Amahan, kung mahimo ilikaya ko na yung pag-antos apan dili akong kabubuton mo'y matuman kung dili ang imo maunay sugod sa struggle nga ato i-give up ang atong tawhanon nga kagustuhan. Amen. Unya kay lagi kabubuton man gyud sa Dios nga siya magantos sumala sa gingon mao nang unsa may gidangatan ang tanan yung tawhanong pag-antos gisinati yun ni Jesus ug iyahang gihalad mao na nga even ang kanang pagmahay kanang kaalaot kanahamulag na ta sa Dios gihimo og gini ang pag-ampo. Amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Okay? Nganong gibiyaan mo ako. Kay nahimulag ta sa Dios tungod kay wa ta mosunod siyang pulong maunang nibiya ang Ginoo nato. Tinuod man. Mabitaw si Adan ug si Eva nakabatyag nga hubo kay nibiya naman ang presensya sa Ginoo diha nila. Maunang iyang gihimong pag-ampo. Amahan ko nganong gibiyaan mo ako. So mao na mga igsuon nga ako ning pag-ampo para nako nangayo gani ko sa inyo sad nga pag-ampo ngayampo ko nga makakat-on na jud ko ug mahimo na gyud kong matinud-anon ug maunungon sa akong pagka-masinugtanon ni Kristo nga andam kong muantos sa way pagbagulbol sa way pagmahay way pagkatug kay ato may katug ato pagantos. Amen. Ang atong kasubo ato may katug dili nga ato yung i-allow ang atong kaugalingon aron masinati nato atong kasakit ug mahiusa sa iyang kasakit. Naabaya na sa divine mercy. No? Unsa ato isulti? Eternal Father, we offer you the body and blood, soul and divinity of our Lord Jesus Christ in atonement for our sins and those of the whole world. Sa Chaplain's divine mercy. Sunod, unsa ato isulti? Ha? Unsa ato isulti? For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Sa ato pa atong giangkon ang atong pagkaalaot, ang atong pagka nakinahanglag kaluoy, ang atong pagka makaluoy. Have mercy on us and on the whole world. No? Kay katong tanang pag-antos ng Kristo, yaman tong gibalad bayad sa atong kasalanan. Mao nang atong giangkon ron ang efekto sa sala ganiya nato. Nya nangayo ta sa iyang kaluoy ng ato mga pag-antos dili makuha in a sense nga gusto ang tendency ginato kay kuhaon dayon kun dili una sa tanan ng ato pag-antos mahiusa uban sa iya halad sa mahigugmaong pagsugot na sa kabubuton sa Dios bayad sa sala. Muhimo na ta sa baruganan sa pagsunod yun ni Jesus sa pagsinati sa atong nasinati sa dili pagbalibad sa atong pag-antos kundi pagdawat niini o paghalad niini ngadto sa pagdangop niya ngadto kaniya aron mahiusa ni mahalad sama sa iyang paghalad sa iyang pag-antos dito sa krus. Mag-ingon San Pablo sa sulat sa Kolosas. Sa ngalan ni Jesucristo, ato na bagyong gihinusulan o gisalikway ato mga sala. Salikway. Isalikway nyo padani sa dautan o paulipon sa sala. Salikway. Isalikway nyo sa tanas ang amahan sala, prinsipis kang ikitan. Salikway. Mupuyo na bata diha sa pagtuo
Sa Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mupuyo. Upuyo na bata sa pagtuo, pagsunod sa atong Ginoong Kristo, kinsa na nagipanamkon sa mahal nga birhen sa gahom sa Espiritu Santo, nahimong tao, nagantos hangtod na matay sa krus sa katulog adlaw na nilubong siya sa katulog adlaw na banhaw, umisaka siya langit ug naglingkod sa tuo samahan. Didto nangaliw po siya lang kanato. Nya mobalik siya pagkom sa mga buhig sa mga minatay. Mupuyo mo sa pagtuo, Mupuyo. Ubayo mo sa pagtuo sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa panaghiyos sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagbanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Mupuyo. Karon puy-an nato atong pagtuo sa pangayoon nato nga makapanaw na gyuta diha subay sa mga lakang ni Kristo, sa dala ni Kristo, atong Ginoo, atong Hari. Mayon kita, Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasulod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinusulon, mapamalandungon o mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Alang sa kapahulayan sa namatuohon nga mga atay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Ginoo Amahan, uban sa malinaw nga kaisog, nagpagamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa ihang kusog, samtang among gipadangat nganha kanimo ang among mga pagampo. Kini among ipagayo pinagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo
Maigsoon, mag-ambot ang atong hala, dawato, ng mga pahimuot samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimayat sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoo among amahan, ang pagpasakit o pagkamatay ni Hesukristo imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo, kung kami ra wala kami mahimo, apan tinabangan nining iyahang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma o kaluoy, pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay magagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo imong anak among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa cross aron hibayran ang mga sala sa katawhan, ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong pag-awit. Santos kini kau Ginoo, ang taburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ro pagsantos nini mga gasa, ro mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimog miday, mipikas ug mihatag nini ngadto sa imong tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini maong akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Kasamang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimog midaig, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong akong ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini
aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesus Kristo, nag-aalad kami kanimo amahan ni inipan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang matubang gumulagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat nining lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arzobispo, uban sa tanang mga kabisbuhan ug mga kaparian ug sa tibuok mong katawhan. Hinumdumi sa mga umangigsoon nga nangamatay, malaumon nga ubanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nao. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton na taas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug amo kang mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa pasalamatong kasing-kasing sang pito nato atong amahan sa langit diha sa mga pulong itudlo ka nato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuto, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhay kahari sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pakita tag timailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Jesus ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron maapil sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Believe in yourself, if you believe
Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod nini mga balaang gasa ang kamatayon sa imong anak naghatag kanamo paglaom ug nagligon sa among pagtuo ang iyang pagabanhaw maghimong ta kanamo nga makanunayon hangtod sa karabusan ug magdala kanamo ngadto sa kalawasang tunhay pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausap kanino. Langin kaninyo ang Dios magahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato nang gamiton ang tibok semana pagpamalandong yun sa pulo sa inyo sumala sa gisugyot sa atong unang pagbasa. Salamat sa Diyos.